takbo gid akong anak. Sa naman yung bata ang taon ni. For today's video mga idol ha. Magluto tagkuan. Nukos oh. Nukos nga inutang. Para sa mga himantayon. Kutsilyo nga bulan. Ako yung putulon kay kuan, dako kayo oh. Kita man yun, dako kayo. Tarong mo rin, nakita ba mo? Ini atong kuan ron, lutuon kay uwan-uwan. Nya wala ko ka giting eh. Ang bata ba mig asa na patambal ang hulot ng bata. Uwan pa gyud. Puso kay kuan ron. Ubos mga batag tiguang. Hoy. Ato ni pitaso nga dako kayo eh. Hindi naman hinahian. Boleh hinahian ng nukos naman. Nang lami sa ata. Ako na siyang hiwaon kay nagkong kayo. Hiwaon. So diya tayo lamas diri nga Bombay ug ahos. Ba? Luto ni nga way panganing atong luto ron. Inato ron, inato. Inato ba? Hindi na siya hugasan kay kaon ng hapon na diha. Hugasan kung ano na mukbang ni nukos inutang ni nukos inutang. Ano yung utang mo tanan? 245. 245. Ato na siyang huwaon. Ay ako magpanitan. Parang umarap siya sa kalami ba? Lalong sumasarap kalamit ang Bombay tunga ang tani na kay Bombay daw tunga na ko ni tunga yawa ansa Oscar tubig pa be dito tubig mama okay kuman na tagkuan tagod sa tuang kuan ano man yara tong kuan asan tong kuan itikan hindi na to eh sabi mo mama sige na hindi na ha so ato ni isod pa ang saan yung cellphone lubat ni lubat na siguro lubat na to eh tong na eh saan man ang load ano yan lubat lang ato sa isod mga idol ha
Sugod tarong luto. Okay. Iya, ilang katugya ha. Matugod taro niya. Kaon sa ta. Kaon sa ta. Ida lang, ida. Ida. Okay. So magsugod na tagluto. Dirita magluto sa buting kay kahoy ng sigaron kay uwan. Ah. Ako sa nito ng atong uwan. Apa? Kaon ka ba ya? Sige. So mainit na to ikuha ng lamas. Kaon ka. Butang diha. Matos ya. Wala mo lamas oh, kabulingit mo sa ata ba. Alam mo panaway dia kay ngani mo ng mga cowboy. Kana man sa mong vlog diri nga title ra tan-aw ninyo. Tanawa ang video. Aron mahibaw di mo bisog kuan niya nga nami pinaskuhan diri nga kuan. Tanawa ninyo diha kinsa ba naskuhan dia. Tamo. Igaw ron tan-aw title, yung tan-aw video. Naway. So man, anong nakakuan man sila nga natay pinaskuhan, kadawat nita? Among. Man, ani hatag nato man. Kunting ko na ko nga. Kana ako yang bisti akong gabrihan. Ngayon nga nay pinaskuhan. Wala ta mang hatag. Mahatag ko na ako sinina. Ano mango? Gusto mag-arigili daw. Sinusko. Daw manok. Da? Ano mango? Gusto mag-arigili daw manok. Nagmanok niya kay. Yaha man to. Ha? Huwag ito ko. Labot. Grabe. Nahanap kami. Okay. Okay, loto. Minit lang kaha. Yan mo na itong mantika. Bebe. Natagpuan. Saan ito? Unya na tugya ha. Kaon ka kaya. Water ko ya kay maluto ni ron. Ang kaon? Ang kaon? Dali na niluto ko ni. Ini ko yung mantika oh. Ayun, nagis pa. Sabaw ka. Ato lang sa talag mga makaon. May ingon sa di. Di, kaon taday, di. Ini makaon siya dai. Kaon na siya. Kaon na siya ba? Ayun, nagis siya. Ya. Dai. Kondisyon na dai ka dai. Ako sa iman day, day. Bangon di day. Bangon sa day. Bangon sa di. Ayun, nagis akong badiday. Nabilingit ang dagway. Sila man po ariyan ni mo anak ko dapyo. Ang bakit? Ayaw eh. Ha? Ang kanikuha na eh. Ay, buka ka diya ako mo dali mo kun. Sugot na gayitan ingon sa sayaw. Ito na desisyonan. Okay mga idol, so ilunod ha. So, ang atong lamas, may kabulit. Mura na guling. Uling ba, anak, tirada ba? Dagkot ko ng mga tao diha bitaw nga. Natanaw diha mga vlog nato nya. Ngayon na kadawat ag naskuhan.
Natay na kuan. Hindi ko tanaw. Tinuod baka no? Baka title ra to. Wa man sa iyang itom. Kay muputi man siya tubog iabot sa kuan. Ang lamas nga na itom nang himong puti dito iabot sa kuan. Kanang ka. Basta gay ka ko, basta gay ko gani. Maligo pa ko. Kung naabot sa kong tiya lagi, itom ba? Tata. Ba. Nata naabot sa kong tiya. Pagdali di ko na pino. Kasi kunaw. Dali, dali ko natug ni mga anak. Wala ba ni katugon? Wala di ko ang Kamu gyud ap. high blood bakas ignatan ang imo. Samot ni high blood. Kung kami sa iglan. Buti ang inan, wala pa mga anak. May patis? Wala. Wala lagi na, wala. Asam yun? Purot na. Mungutang na po. Apon bayan. Sige na lang na, oy. Sige na lang na. Ikapoy na may pangutang. Bisit ning kinabuhi ah. Kamu dikaibatkan ang mga video ko yun. Ha? Unsa? God. Murang buka kay Bagay. Kani, pinaskuhan sa ni. Wala may mga hatag. Hatag ta nga igo ra mo gyud nato gani. Ako pay nagato. Hatag ko. Hatag ka kang Hatag ilang ta pero. Lagi gutom nila nga karon mo. Hatag. Sakit dire. Ba na cellphone mo dayoy? Vlog mo ko? Day. Vlog ko. Ilanghan sa rin mo ng asin. Allah, wala na may kayo lagi ni. Wala ibutin. Paong. Wala sa ito ang paong man. Sige. Madugo. Iya. Mangutang sa ko ha. What lang mo diya? Kana. Anong marasag na ibot? Kapila na yung utang? Oh, nara na yun. Kaya ba inday? Basta kugihan ka mo bayad, nagi pa utang na yun. Oh. Anak naman tirada dia. Abot og mga few minutes. Luto na ni. Ay, tulog ha? Lupa.
Hindi ko ang mata. At tawar na eh. Kawalan niya ka, oh. Ha! Ano lagi tawag? Ha? Kasi nga nawag ka na. Nadalisin. Wa. Boy, sa midinit mga ka-emergency pa. Ay, asa na may mamunta. Lagi ni Persin. Tanawar ko ninyo, nukos ito man ano, naputi. Tingnan ba? Taon ka nukos? Ang kanon? Gugaw imo ha. Kanon? Ha? Kamay hugaw? Naon na ko? Hugaw di ay? Ako bungo? Ha? Ang lagot ni ko. Lagot ko. Lagot ko nang magtanaw sa itong vlog. Lagot ko. Mauwa mo sa mag-vlog-vlog. Ato ikawa ato. Ato mahimutan nga nung sa tata. Ato bata. Ato bata. Ang importante nga. Ang good. Kau kas begitu ya? Mahalaga yun. Diba? Kau kan nukos ha? Kau kan nukos? Kau kan nukos? Ato tulong. Silawan ko sa babay, gamay guys. Ah. Sumarap siya sa kalami. Mauban kay mauwaw na to baka nang makailan na to mauwaw nga taon na nag-vlog man sus makakwarta ko sa akong vlog tingin tagaan yun tikat Ya. Ayo tulog ko ya ha. Kaon ka nukos ya. Oh, kaon ka ha. Pecah. Ini boy, ay lang mo tanaw dire para di mo makuan. Nanti na. Sige kita inyong kuan, maglain inyong naong. Lain na ba niya kung naong oh? Kaon na mo kaon ka? Magkukuha na kaon eh. Okay. Okay na, luto na ni. So mo ni bata nga badlungon oh. Sige lang hutoy. Sige hutoy. Mo na. Badlungon man kayo. Ay nang magdi man dagandagan gyud. Na ay. Mama. Mana kaon na kuya kay nagsukan na sa mama og kwan. Ngit kay mo kay kwan man. Kuwan man ron. Magtisuwi lang ta ko. Kuwan pa man. Pagka nasa ni mga nagbikuan kung lugar pa magpakaon ko inday. Pagka sa tay pagkaon ani. Ikaw ni Dodong ako ni Kuya. Ha? Ay, ikaw ni Ako ni Dodong, ikaw ni Kuya. Si Inday mo nalay labot. Tingnan ako kaniko kayo. Buog lugaw dito mo. Ikaw ni Kuya. Maura na no, ato human ang tagluto, maura na to ang vlog ron. Nato tason rin, dagang masuya niya. Imbis mga inutang pa nato ng uban diha. Suyaan pa ta. Saan ang tao mo diha?